Hello, pasensya na nawa atong live mga igsoon. Ako siyang i-share mga igsoon na putol kaya nag-burn out. Balhin gali ko diri ko sina ba. Unya wala tay sounds no. So purely kuan ra gid tay igsoon ani no. So ako siyang i-share no. Balik ta sa tong live atong padayon non. I-share sa nako kay naputol, nag-data ra ko igsoon. So pasensya na wasa tay background kay nag-burn out. Ako sang i-share. Okay, 9 viewers na tayo this time. Since yan, wala tayo background no, kay na-burn out ba? So, di lang okay ra. Importante ang mensahe sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Naputol man og kalit nun. Abante ka punta way makababag ani mga igsoon. Kusang i-share na ko balik sa ako ang personal account sa atong page. Previous page na to. Okay. Alright. Okay. So again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Okay. Nade ko i-shout out diri, i-shout out nako kay nag-chat ni nako gahapon. Okay, kusog daw kayo tong kuan dito lanog-lanog ba, no? So akong gi-shout out si Sister Lilia ug Brad PD Pinula. Okay? Kay mauni ang magpakusog sa ilang sound inigtan-aw nila nimo no. Ako na yung shout out sila si Sister Lilia ug Brad PD Pinula from Dawahon. Okay? Dawahon Isla ni sa somewhere in Leyte, sa Leyte ni siya igsoon no. Salamat kayo sa kanunayng pagpamati, pagtanaw, pagpaminaw sa live na to no. Again, Sister Lilia ug Brad PD Pinula from Dawahon, makaana ra ko diha. Okay? Isla ni siya mga igsoon. So, anyway, pasensya na mga igsoon, palong og kalit kay burn out na day schedule sa blackout karons, no? Saturday, okay? So mauna nga pasensya na mo na palong pero padayon kay punta mga igsoon, no? So, ako mong gi-encourage igsoon nga inyong mention yung friends and loved ones here in the comment section. Anyway, salamat kay sa mga star senders no, nag-send og stars, thank you kaayo. Mga subscribers ani nga page, thank you kaayo. Tanan dili sa kumubasa sa greetings sa kay limited ta ba. Limitado ta karon mga igsoon, so naka-great naman ta gamay kana, limitado ta tungod kay wala ta naka wifi, naka data ra ta basin mahurot ni ba. Yung madugay ta no. So before we start, ako mong encourage again, i-mention yung mga higala diri sa comment section or makabantay sila nganing sumpay di ay no kay nawala ang uban no. This time we have 20 viewers, ganina daghan na to, naabot na ta og 50 plus. No? So, encourage sila mga igsoon. I-mention ilang mga names diri sa comment section, and then pwede rin mo mag-type at followers at highlights at everyone
para makabantay sila nga ni balik data, or kung mahimo i-share igsoon balik sa inyohang wall ang atong live, i-share o balik kay naputol man, no, pasensya na jud kaayo kay dili man nato kontrolado ning electricity, no, na ajoy nga ni brownout kay nahimuon. Actually nag-notice na dai ni pa kay brownout jud karon, no. And ako sa nang shout out ako mga higala na mga kapulisan mi Luzon, Visayas, and Mindanao. Lab wala makadungog kong asawa kay nakoy sugo unta. Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, shout out mga pulis da, ako mga classmate, ako mga amigo nga pulis, mga hippie, tanan shout out. Diri sa Muang Station sa Clarin Police Station sa Bohol, shout out akong tanang mga kaila, kaamigo, so dool sa dugan nga mga kapulisan diri mga igso, no. Happy na mo si Chief Amba, okay? So Sayas, Captain in Arms, mga brad na ko, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So let's start, no, kay dalita kay ano maputol ni mawain ning data ni. Okay ba igso ang ato ang kuan, wala ba nag-blur diha? Wa ko kasuway gud, di man ko hilig og data gud. Okay? So praise God. Di kay kukuan ba? Okay, so let's pray. So let's welcome the presence of the Lord. Kay kamalo na kita igsoon, kung wala siya, wala gino. Dili na tumatugkad ang iyang pulong, dili ta makasabot, dili na to makuha, dili na to makuha ang mensahe ni Lord igsoon kung kita-kita ra bitaw mo interpret sa Bible. Nindot kini atong topic karon igsoon, mao ni nga ayaw gyud palabya ni, no, i-share ni atong live kay nindot ni mahitungod ni anang unsay atong buhaton nga mahimutang anak sa Dios, unya kung anak na pud sa Dios unsa man atong mga binuhatan, okay? Kay di man pud pwede og moingon kag anak sa Dios pero way ebidensya nga anak ka sa Dios, di ba? Parehago na ninyo nananaw dia nga anak mo sa inyong mama or sa inyong papa nya, unsay ebidensya nga anak gid mo. Mao ni atong sigutan karon, sayang way background, no? Burn out pero di ni makapugong igsoon. Salamat sa Ginoo kay di man tay load sa di may sood atong GCash ba na isod, no? So atuan ni siyang kuan igsoon nagload ko og 200 para natay data ba. So para sa kamayaan sa Ginoo, no? Anyway, thank you guys sa ako honestly na gini maigsoon. Salamat kay sa tong natay mga followers diri nga mag-send na kog GCash. Wala jud ko nangayo ninyo kabalo mo. Salamat kayo. So daraw akong gigamit na ka-live ta. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for your mercy, that new every morning. Lord God, bisan kami makasasala, Ginoo, na mamigihibuhat, Ginoo, nga dili maayo gahapon ni aging mga adlaw, but still, you allow us to wake up today. Thank you so much, Lord God. This is a great blessing for us this morning. Kaning bag-ong kinabuhi, Ginoo, nga imong gihatag kanamo. And then, Lord, bisan pa man sa distraction, Lord God, nga walay kurente, but still gitagaan mi nimo pamaagi nga maka-live, makahisgot sa imong pulong. Salamat kayo, Ginoo. And before we proceed, search our hearts, Lord. Limpyuhi mi, hinluhi mi, himuaming takpos, himuaming angayan kay imong pulong, balaan kayo. And then, Lord, tagai mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, ug anda mo sunod sa imong pulong. Panalangini tanang viewers karon nagtanaw bisan asa ni nga live maabot, i-bless, Lord God. Let your presence, Lord, mabati na mo, masinati na mo, imong hikap, imong comfort, ang manifestation sa Holy Spirit, mabati na mo, Lord God. You alone will be glorified. Wala may nag-isa o relihiyon, pundok, grupo, simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo Holy Spirit, we welcome you. This is your moment. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. So, dayon ta mga igsoon. Bahalag, walay background, burn out, pero thank you kay naay signal. Naka-data ta. Og salamat sa Ginoo kay may gani naay sulod atong GCash. Nagload ta para sa kamayaan sa Ginoo. Again, thank you, no. Salamat sa kanunay nag-atang sa atong live mga igsoon. Pasensya na dili kay kung basa sa inyong mga greetings tungod kay nagdali ta kay naka-data ra ta kay blackout karon dire, brownout, no. Mao na nga wala tay background igsoon kay brownout. Thank you, love. Mao na akong tuyo. So salamat sa Ginoo. No, og ako naman silang gi-shout out. Ang kapulisan mo diri sa Clarin naghatag na ko ni Darako. Nasto nga. Shout out Clarin PNP. Okay, let's start. So our topic for this morning, kinahanglan masabtan na to ni.
Nindot jud igsoon og i-share na to ni. Okay? Ang atong topic karon igsoon unsaon nga mahimo tang anak sa Dios. Again, unsaon nga mahimo tang anak sa Dios? Unya unsa poy ebidensya? Unsa poy ilhanan or timaan nga anak gid ta sa Dios? No, kaya ko na nang gibalik igsoon ganina. Kamo diha namjon moy ginikanan. Naamoy mama, naamoy papa. So unsa may ilhanan be, kanus aman mo makaingon nga mga anak mo sa inyong mama or inyong papa, mausad na ang atong hisgutan karon. Kung kanus ata mailhan or makaingon nga anak sa Dios, okay? Atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo mga igsoon, pasensya na wala tay background, purely madungog ninyo akong tingog karon igsoon uban sa presensya sa Ginoo, okay? Burn out diri, okay? Ingon diri ang Juan 1:12, okay? Usa ni sa akong paborito nga bersikulo pagpamatuod nga anak ta sa Dios. Okay. 1 Juan 1:12. Paminaw mo. Listen carefully. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Okay? Again, akong balikon. Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Okay? So, ang Dios magapanalangin sa yambala ang pulong. So, nining kabuntagon atong nadungog ang giingon mismo ni Jesus. Si Kristo mismo ni mga igsoon nagsulti ani. Nga, okay, unsay giingon re? Apan kadtong midawat, ning receive, mi-accept, ug misalig, sa laing version, ug mituo. Okay? Kaniya, ni Jesus. Gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Okay. So, sa yun na kaigsoon, ang buhato na to, aron natay katungod, nga mahimong anak sa Dios, or aron para mahimo tang anak sa Dios. Sa yun ra, mudawat ra ta ni Kristo, o niya mutuo. Okay? Mudawat ta niya mutuo. Unsaon pagdawat? Ay mo kong dawaton nga, naay Jesus nga nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo niya atong tuuhan, namatay siya, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Nga na bitaw, no? Sa diyang mutuo ta ni Jesus, mudawat gitagaan tag katungod nga mga anak sa Dios. Now, ako ning palawman og maayo igsuon kay ingon ra ba pud si Jesus nga dili tanan nagtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Amen. So, dili tanan nag-claim nga anak sa Dios. Anak yun sila sa Dios. Dili tanan nag-claim nga luwas na sila. Luwas na yun sila. Dili tanan, again, akong balikon, nag-claim nga sila ang mga nana sila'y katungod nga tawgon nga anak sa Dios. Mga anak yun sila sa Dios. So, kinahanglan nag-ebidensya. Kinahanglan na igsuon og timaan or ilhanan. Amen. Dili po pwede igsoon kay sa korte ug matubang ta atong niaging mga adlaw didto mi korte igsoon kay naami appointment. So niaging semana di ay. Dili pwede igsoon nga ang imuhang pulong didto. Kana bitang mudaog jud ka bitaw tuuhan ka didto kung wala kay lig-ong ebidensya. Evidence matters good. Amen. Kita pod nga mga niangkon nga mga anak sa Dios, kinahanglan na atay ebidensya isip pagpamatuod nga anak ba gid ta sa Dios? Di ba? Akong balikon kamo namoy ginikanan, no? Naagid kay gikuptan diha nga pagpamatuod isip anak ka sa imuhang ginikanan. Okay, ug asa unsa kita nga Kristohano nagsuon nga mi-claim nga mga anak sa Dios. Naagid tay ebidensya or naatay mga ilhanan or timaan para ang mga tao mutuo nga mga anak ta sa Dios. Ug unsa man na siya, pastor? Wailain. 2 Corinto 5:17. Usa sa paborito kaayo nako nga bersikulo. Ingon si Pablo ngadto sa 2 Corinto 5:17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, darang ebidensya, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na, mao ni ebidensya. Okay? Nga mga anak na ta sa Dios. Speaking of mga anak ta sa Dios, nanatay panaghiusa. Pare na ko nahiusa mi sa among anak si Itski. Anak man na muna. So nami connected mi ba? Nahiusa mi. Okay?
So kita sa mga igsoon sa dayang, the moment we believe in Jesus in our heart, we have faith in Him, we accepted Him as our personal Lord and Savior, then nahimo tang mga anak sa Diyos. So nahiusa na ta, okay? Anak naman ta sa Ginoo. Nabaday anak nga moingon og kanang anak siya sa iyang amahan o inahan niya, wa nahiusa. Once we say or we claim that we are the children of the living God, igsoon, meaning nahiusa ta sa amahan, nahiusa ta ni Kristo. Now, kung nahiusa day ta ni Kristo, ang ebidensya, mao gini naagi ebidensya mga igsoon. Okay, unsa ebidensya? Bag-ong binuhat. Bag-o na tang binuhat. Buot pa sa butig igsoon kung sauna, wa pa ka nahiusa ni Kristo, wa pa ka nituo ni Jesus, isip manluluwas nimo. Sauna pala hubog ka, adik-adik ka, nakay kabit, sugarol, unsa man ka igsoon, barumbado, drug lord, prostitute, kriminal, rapist, unsa man imong mga binuhatan kaniadto, wa pa ka sa Ginoo, wa pa ka ning tuo ni Jesus as your personal Lord and Savior. Hugaw kay na, but the moment you receive Jesus, you accepted Him as your personal Lord and Savior. Sige ingon dire, nahiusa na ta, may mo na tang bag-ong binuhat. Sa ato pa mga igsoon, kung tinuod ta mga anak sa Diyos, bag-o na kitang binuhat, mo ni ebidensya. Ang kanhi binuhatan na to, igsoon nga, dili ta panalangin kaniadto. Dili ta maayong ihemplo na biyaan na nato tanan. Ato nang gitalikdan. Nga naman, bag-o naman tang binuhat. Maunay tinuod nga mga anak sa Diyos. Dili ta pwede mo claim nga mga anak sa Diyos, pero nga atong binuhatan, yawanon. Atong binuhatan, wala nakita ang Diyos. Dapat kita nga mga anak sa Diyos, unas tanan, first and foremost, ang atong binuhatan. Anak sa Diyos, meaning Diyos, Diyos nun atong binuhatan, dili yawanon. Because nowadays, there's so many people claiming that they are the sons of daughters of the King of Kings. They are the children of light, but still living in the darkness. They are, the children of the living God. Anak sila sa Diyos, pero ang binuhatan, demonyo. Wala ko mo judge igsoon, pero sa bunga makita na. Kaya ako na ning gibalik-balik, walay mangga nga mamungag santol. Kuha? Mauna ako mong encourage karon i-share ang atong live kay nindot kay diri makita igsoon kung anak ba kita sa Ginoo or anak sa gawas. Okay? Mao na igsoon, di pwede mo claim tang anak sa Dios kung way ebidensya nga atong gidaladala. Amen. Unsaon pag-prove nato sa kadaghanan nga mga anak ta sa Dios kung atong binuhatan sukwahi sa kamubuton sa Ginoo. Ang atong binuhatan di ta maayong ehemplo, wa nakita ang Ginoo, the image of Jesus Christ. Wa nakita sa itong kinabuhi. Lisod na ipamatuod igsoon. Matod pa ni Jesus sa Mateo 3:8. Unsa yung gingon niya? Ang gingon ni Jesus igsoon Mateo 3:8. Kung tinuod tang anak sa Dios, unsa gingon niya dire? Mateo 3:8, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Dian na pod. Buhat nato ang basihan kung tinuod bagitang anak sa Dios, kung tinuod bagitang followers ni Christ, kung tinuod bagitang mga igsoon nga mga Kristohanon, kung tinuod bagitang naghinulsol, buhat. So tinuod nga mga anak sa Dios naghinulsol na. Ilang ginulsulan ang ilang mga sayop kaniadto pare nako. Ako mo claim jud ko nga anak sa Dios igsoon, grasya sa Ginoo ang tanan. Again, mo claim jud ko nga anak sa Dios ko grasya sa Ginoo ang tanan kay wala may ako. Nga naman, tungod sa ebidensya. Kaya unsa day ka, pastor? Kanus aka, ano mo ingon mga pastor nga anak ka sa Dios? Of course, pinagi sa binuhatan. Maluwas day ta sa buhat ni, nanapo ng bikil sa uban. Binuhatan day ang basihan, maluwas ka dili, pagtuo. Pero ang pagtuo mo, resulta mayong binuhatan. Lisod po, nagtuo kag Kristo, pero demonyo imong binuhatan. Ana na siya kasimple. Okay? Ako igsoon, again, akong balikon, muangkon jud ko nga anak ko sa Dios. Why? Pinagi sa binuhatan. Kaya nga naman, ingon dire kung tinuod ang mga anak sa Dios, ipakita daw sa binuhatan na to nga naghinulsol na ta. Nga ang naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinagi sa inyong binuhatan, no? Ako igsoon mo claim ko nga anak sa Dios. Why? Because tungod sa akong binuhatan sa una kabalugod mo kung unsa ko, no? Kung ang uban may ngunda hambugan ang tawhana, pwede ra mo ari diri tagaan ta mo address. Akong address Tangaran, Clarin, Bohol. Taga Bohol ko. Ilado ko diri sa among lugar sa una nga banggiitang adik-adik ning agi. Ning agi ko igsoon nga namaligya kog syabo gipadala na ko og laing tao. Okay niya. Wa man ko masatisfied kay utangon ra hantud ako
na maligya po ko ginagmay ragod para naalang kay rolling ba makasuyop ka perminti kay nakay gibaligya no ana pa ilado ko diri nga salbahe sa among lugar. But the moment I received Jesus Christ, I accepted Him as my personal Lord and Savior. Akong gisurrender ang tanan kaniya. Nahimo kong bag-ong binuhat. Karon ilado na pud ko nga way bisyo. 13 years na ug kanang tanan grasya sa Ginoo. Maunay usa sa ebidensya nga anak ta sa Dios. Ang kinabuhi na kong ngayawanon sa una, nahimo ng kinabuhing Diyos nun karon. Ug saksi ang mga naglibot. Ana na, ebidensya. Dili ta pwede mo ingon nga mga anak sa Diyos, pero atong binuhatan, demonyo. Atong binuhatan, sukwahi sa kabubuton sa Diyos. Atong binuhatan, napatagapos sa kangit-ngit. Anak ba ta sa Diyos? Kung kag anak sa Diyos, naglakaw ta sa kahayag. Anak ta sa kahayag. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Okay? Tinutang ning sunod niya, mugiya tas kangit-ngit, kay kahayag man siya, ug diha sa kahayag, walay kangit-ngit. Amen. Ana ra ka simple. Ana ra ka simple ang atong topic this morning, igsoon. Unsaon nato pagpamatuod sa kadaghanan, no? Nga mga anak ta sa Dios kay kung dili po ka siguro nga anak ka sa Dios, sayang ang imong pagampo. Kay moingon man ta, amahan, nganong mutawag magagamahan, dili pagali ka anak kuha ninyo. Dili ta pwede mo tawag sa Ginoo amahan kung dili pa ka anak. O para mahimo tang anak sa Dios ang atong buhaton igsoon, mutuo ra ta niya. Mutuo ta ni Jesus ato sing dawaton as a personal Lord and Savior. Mutuo ta, okay? Unya aside from that, kay mao na naluwas na pinagis pagtuo grasya ra kinatan sa Ginoo. Okay? Aside from that, igsoon dili na ina pa. Kinahanglan magpakita tag ebidensya. Kay ang demonyo mutuo mapod. Di ba bisan ang yawa ning tuo ni Jesus? No? Walang nagisubay sa kabubuton sa Ginoo. Inigtuo na to, okay, inigtuo ta ni Kristo, misalig ta niya, gitagaan na tag katungod nga nahimo na tang anak sa Dios. Now, claim ta nga anak na ta sa Dios kay ningtuo na ta niya ni dawat na adyo na ebidensya na bag-ong kinabuhi. Akong balikon kung palahubog ka kaniadto karon, ang imong itama kanunay presensya na sa Ginoo. Amen. Kung karon sa kung sa una adik-adik ka, di ka makuntinto og kausara suyop kada adlaw. Karon di sad ka makuntinto na nga di makatilaw sa presence ni Lord. It means adik na ka sa presensya sa Ginoo. Mao nay bag-ong kinabuhi. Resulta sa atong pagtuo sa Ginoo. Resulta sa dihang nahimo tang anak sa Dios. Amen. Maliwat na ta ba? No? Nabay mga anak nga moingon nga anak ko ni kuan, ninoy kuan og ninang, di ba anak? Nya di liwat, no? Di ba? Pare na mo na may anak igsoon usa si Itski. Unsay pamatuod nga anak na mo na kay liwat na sa iyang mama. Di lang kayo liwat na ko, gamay ra sa iyang mama. Sa mga asawa. Ingana so liwat kita. Kung moingon ta diha nga anak ta sa Dios, maliwat ang atong binuhatan sa Ginoo, maliwat ta niya atong binuhatan, makita po ng Dios, meaning Dios non. Kanang word nga anak sa Dios, way laing makita nato sa atong binuhatan ang Dios. Okay? Anak sa Dios meaning atong binuhatan Dios non. Wayawa makita deno dili yawan on. Dios non jud mga igsoon. Amen. Usa na siya nga makahimo natong epektibo nga kana bitang mo confirm nga anak ta sa Dios kaning atong binuhatan nga Dios non. Amen. Mao na igsoon kay dili pwede mo ingon sayon ra mo na isulti. Anak ko sa Dios, mao ni. Mao ba salamat sa Ginoo, Kristohano nako. Ning simba ko ni ampo ko. Salamat sa Ginoo, pero ang pangutana, kumusta ang binuhatan? Naba diay ebidensya sa imong binuhatan nga mapamatud-an nimo sa kadaghanan nga anak jud ka sa Dios? Amen. Unsaon pagpamatuod nga kanang nga kahoy mangga? Pinagi sa bunga. Kaya nga naman, pastor, kaya ang bunga, mangga man po. Ana na nakasimple. Lisod po kayo, mamunga siya santol, mamunga siya lubi. Mangga yung punuan. Ana sa ta. Kung ang atong punuan si Kristo, ang Diyos, makita po na ang atong pagka-Diyos nun sa atong binuhatan. Simple ra kay na igsoon. Nga naman, karong adlaw, daghan kay nagdebate o relihiyon. Nagdebate og pundok-pundok, kami ang tinuod, kami ang matuod, kamo kulto, kamo sulpot, bot-bot mo, lain mog tinuan. Ako kadaghan ko ako nang palabyan, sige bahala mo dia.
Basta ako kay balukos kong kagalingon ug ang mga tao nakailan ako og kinsa ko. Daghan kay nagdebate karon nga mao ni saktong nga doktrina, saktong pagtulunan pangutana, kumusta ang ilang binuhatan? Nakita ba si Kristo? Kumusta ang ilang binuhatan behind closed door kanang walay nakakita nila nga Ginoo ora? Anak ba gid sila sa Dios? Amen. Kay nay uban igsoon maayo rag Biblia pero adto magbisyo sa layong lugar. Nganong kay bawo ka pastor? Siyempre na ako daghang mga intel, mga asset diha. Kay bawo na ka ako sa una, anad dag mga binuang naatay mga dagang kay taga-Mingo. No? Naimuingan ko, pastor, si Kuan ba? Sayangan na niya, maayaw na kay muwali, ana, si Kuan ba? Na, daghang kayo ning may respeto sa ihang winalihan, kay grabe, ana. Pero kita lagi ko niya dito si Kuan lagi. No? Kapila na ko nakanuga na, dito siya kita ko niya, nag-lodge lagi sila dito si Kuan niya. Di ba minyo naman na siya, di ba? Di ba bawal man na? Di ba katong babae nga kuyog niya? Minyo na nam, to iba na, pero kita ko pag-check-in nila, pastor, dito sa di ba? Ingana, unsay atong gibuhat behind closed door. Behind closed door meaning, walay nakakita kaayo nimo ang gawas ang Ginoo. Diha mailhan nga anak ba ka sa Dios. Amen. Sa bunga makita igsoon. Mo nagingon ni Jesus, by their fruits we know them. Sa yun ra pag-ingon og anak ko sa Dios, Kristohanon ko, followers ko ni Kristo. Pero gusto lang nako makita ang ebidensya. Kumusta ang ebidensya? Amen. Unsaon nato pagpamatuod sa kadaghanan nga mga anak gyud ta sa Dios. Unsaon nato pagpamatuod sa tong silingan nga mga anak gyud ta sa Dios pinaagi sa atong binuhatan. Kay kung anak na ta sa Dios, meaning nahimo na tang anak, nahiusa na ta niya, kay siya nang atong amahan, kita ang anak nahiusa na ta niya. Okay? Nahiusa na ta niya. Nya ingon ang 2 Corintios 5:17, ang tanan nga nahiusa na ni Kristo bag-o ng binuhat, mabag-o na ta. Amen. Kung sa una, uhaw kay tagtanduay, basta mabikil atong pagbati. Uhaw kay tag emperador, bino kulapo. Unsa man igsoon, red horse. Once mabikil ka, once basta adto kadagan dayon sa ilim nun. Dili pa ka anak sa Dios ato. Karon nga anak na ka sa Dios, ingon man diha nga bag-o na kang binuhat. Sa panahon nga pasakitan kag maayo ma-disappoint ka or ibutang talag ma-depress ka, uhawon ka sa presensya sa Ginoo. Di na ka mo uhaw atong mga makahubog nga ilimnon. Mao na ebidensya nga anak ka sa Dios, ang binuhatan nga yawanon nahimong Dios nun. Mao bitaw igsuon nga ako igsuon di ko manaway, I respect all religion. Apan sad to say, sadly maluoy ko sa uban ang kun-angkon nga sila'y tinuod. Ang binuhatan yawanon. Di man ko manaway igsuon, realidad na makita man gud. Amen. Nya isog kayo, kamo mga kuan ang isugap ang binuhatan, di galimay ng ehemplo. Gilipat ra nga asawa ug bana na ikabit. No? Lulong sa makadaot nga bisyo, di ba? Kung tinuod kang anak sa Dios, kung tinuod kang anak nya siya nga atong aman, mutuman ta kung unsa iyang sugo. Nya iyang sugo nato magamping ta sa atong lawas. Kay templo may niya. Amen. So atong atimanon atong ampingan dili nato gubon sa makadaot nga bisyo. Hubog-hubog, suyop, sigarilyo makadaot man na. Kung tinuod ang anak sa Dios, siya atong amahan natay kahadlok sa atong amahan. Natay kahadlok sa itong amahan igsoon. Unsang iyang balaod, sundo na to. No? So na mga igsoon. Ingon ko ng pulong sa Ginoong atong lawas templo. Himayao na to ang Diyos, pinagis tong lawas. Nya ka na, muklim ta nga anak sa Diyos. Nya imong lawas din na, imong lawas bunog kay sa pornography. Di ba? Imong uban. Di ako kugikan. Bunog kay sa pornography, sige tanog skandal, sige search og mga porn. Ano kay bawang ka pastor? Di ako kugikan. Grasya sa Ginoo gipahigawas ko niya diha. No? Lawas ang pingan, dili apusuhan. So kaya nigarilyo, asam na padong sigarilyo. Inom, palahubog. Droga, utok, di ako gikan tanan, igsoon makadaot na. Kung muklaim kang anak sa Dios, ang pingi, ang lawas, nga gipahulam sa atong amahan. Ana, lisura mo yung anak sa Dios niya, wa ebidensya. Sa bunga, makita. Amen. O na igsoon, sa iyo, na kayo atong topic karon. Wow. Ang tanan nga ming tuo midawat misalig ni Kristo, gihatagan siya katungod nga mahimong mga anak sa Dios buguya uning kuano siga dilang dili rata, no? Mao ni ilhanan igsoon binuhatan, dili ta pwede mo claim nga anak ka ni Pedro
Nya di kaliwat ni Pedro, di man bay Pedro diyang amahan. Ana ra sa mga igsoon, no? Ya si Jesus mismo ning ingon Mateo 3:8, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo pinaagi sa inyong buhat, no? Buhat ang ilanan. Di na pwede nang kada Domingo sige kag kumpisal, biyai ang tinuod nga panginulsol igsoon. Second Chronicles igsoon, no? Mutalikod ka sa imong gibuhat nga dili maayo. Kanang imong ginulsulan, no? Talikdan ani mo dili kay repent and repeat, balik-balik ang tinuod nga paghinulsol makita sa buhat. Ipakita daw ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Ana na igsuon, no? Di kasi balik-balik kag pangumpisal, why progress igsuon, no? We are not perfect. Yes. Tinuod na. Pero kitagaan tag self-control. Wala na gamit laksion lang na natong self-control sa Bible. Ikaw din pastor, mura magagsikinsan perfecto. Dili ko perfecto. Makasala ko, pero ginagmay. Wala tuyo Lahi ng mga dinagko na gyud, lahi naman na kay magplano na ka. Nabitaw. Natay self-control igsoon. Once the Holy Spirit na ani mo, mag-produce gyud na siya og self-control, patience. Amen. Mao na igsoon nga dili na excuses nang moingon nga dili perfect. Yes, dili ta perfecto pero magsalig man ko na dili perfecto nya. Mauna na hinungdan nga sa tawag na igsoon na nagsalig na day ka nga what's that dili ka perfect kunya nagatubang ka tentasyon ang sabutan lang Ginoo di ba ko perfecto no sayop sa na. Yes, si Lord mo sabot pero kabalo si Lord nga pwede pa unta ka makaikyas ana pero mas ganahan ka. Amen. Jesus said, prove by the way you live. Nganing nagrepent na magyud ta, naghinulsol ba kita tinuod. Pamatud sa inyong binuhatan. Amen. Again, sa yunra pag-claim nga mga anak ta sa Dios, apan si Kristo nagpahinumdum ka nato, akong balikon. Dili ang tanan magtawag Ginoo, Ginoo, makasalud sa gingharian sa langit. Amen. Dili ang tanan magtawag Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagsunod sa kabubuton sa amahan. Ang tinuod nga mga anak sa amahan, nagsunod sa iyang kabubuton. Anara. So, unsa pa may debatihan ani? Wala na debate, may tabo. Unsa pa may debatihan ani? Diri ra na sa bunga, sa binuhatan makita, sa ebidensya. Amen. Kung tinuod bagita nga mga anak sa Dios. Mao na ito mensahe karong kabuntagon igsoon. Kay aron masayod pud ta ba? Aron kamo sa diha ba masigurado ba nagin mo assurance ba nga anak bagid mo sa Ginoo? Yes, pinaagi sa atong binuhatan kay muliwat man kita sa atong amahan. Amen. Lisod po kayo mangkot. Anak ko ni Pedro, anak ko ni Juan niya. Imong naong lagi liwat lagi kang Santiago. Di ba? Di ba? Liwat gyud igsoon. Nay gitawag og reflection sa atong Heavenly Father, image, no? Mo reflect jud siya sa atong kinabuhi, atong binuhatan, no? Ang tinuod nga anak sa Dios makita sa iyang sinultian, may bawaan sa iyang binuhatan. Ang tinuod nga anak sa Dios maayong ehemplo, maayong sulundon. Ang kinabuhi kakuhaan og maayong pagtulunan. Mao na tinuod nga anak sa Dios. Di kay anak ko sa Dios pero badlungon. Di maayong ehemplo. Okay? No, badlungon, salot sa katilingban, sa pagiuban niya. No, di man makita nga ang sa kay di dayag pero naay sikretong kabit. Saon man na. Di ba lisura na? O na mga igsoon. Kadiyot sa mga igsoon na. O na mga igsoon nga. Diharang laay. Diharang laay mo. Sige claim-claim ta or ang uban nga. Kami ang anak sa Diyos. Kami tinuod. Kamu dia nagwali-wali mo dia, ha? Kamu tinuod kasi nagkatagkatungod dia, mga anak dayo. Di ba? Diri rang laay, maayo tag pang Ginoo, may tag Biblia, pero di gali panalangin ang atong kinaiya. Unsaon nato pamatuod nila nga tinuod atong giistorya. Amen. Agi na akong balikon maayo kay tag Biblia, pero dili panalangin ang atong kinaiya. Unsaon nato pagpamatuod nila nga tinuod atong giistorya. Sa bunga makita. Kung tinuod tang anak sa Dios mo reflect si Lord sa atong kinabuhi. Makita, mahimo tang panalangin. Amen. Mahimo tang mayong sulundon, mayong panag-ingnan igsoon. Dili kay moingon tag anak sa Dios pero ang binuhatan may pagka-demonyo man. Na may pagkayawanon, di ba? Sa pag-anak sa Dios anak. Again,
na ay resulta, na ay ebidensya, ug ang ebidensya ang bag-ong kinabuhi nato, ang maayong binuhatan. Praise God kung nakay pagtuo. Praise God kung ning dawat ka ni salig ka ni Kristo. Now, mao na po niyang pangutana, kumusta ang imong binuhatan? Kay right after we have faith in Jesus, mo follow ang good deeds, mo follow ang maayong binuhatan, mo follow ng mabag-o ka, kanang mulikay na kas binuhatang daotan. Automatically na, because we have the Holy Spirit. And the Holy Spirit, dili gina siya mutugot nga mubuhat tag mga butang nga dili kabubuton sa atong amahan, labi na kung ni angkon ta nga anak na ta sa Dios kay ning dawat na ta ni Kristo. Amen. Matud pa ni Kristo, pamatud-i nga tinuod na mong naghinulsol pinaagi sa inyong buhat. So dili na day baba kay kana maghinulsol ka, baba man na Ginoo pasaylo ako. Mangumpisal ka, Ginoo mao ni akong sana. Ba na, pero kumusta after you speak, after you repent, kumusta ang iyong binuhatan? Ning talikod bagyo ka, ning biya bagyo ka ng imong gihinulsulan nga sala. Kung wala igsoon din, dili na tinuod nga paghinulsol. Kaya yung tinuod nga panghinulsol, totally mo biya ka. Unsay gidili sa Ginoo. Unsay gibawal sa Ginoo. Unsay pabuhian sa Ginoo, patalikdan. Talikdan na nimo, buhian. Mao na tinuod genuine repentance igsoon nga nakapaymaya sa Ginoo ug magkinabuhi kay nga na ebidensya na nga tinuod tang mga anak sa Dios. Amen. No, wala na debate. Debate baba ra man na taman. Mabitaw di ko mo believe ng maayong debate. Gusto ko nga magsunod-sunod ko ng tawanan maayong mo debate. Gusto ko nga makauban ako sa kay akong tan-awon yang binuhatan kung naalayan ba sa iyang gisulti. Kay daghan kayo karon maayo og debate pero naikabit. Maayo mo debate pero pala hubog. Maayo mo debate, pero ang binuhatan, dili maayong sulundon sa mga batanon, dili maayong ehemplo. Ang mga binuhatan, kontradict sa pulong nga ning gawas sa baba. Pero maayo, Biblia. Diba? Mauna iksoon. No? Naimuhagad na ko debate. Ikaw mo lang. Busy ko nga akong gipasidlag, akong maayong binuhatan nga resulta sa dayang si Kristo na himugso sa akong lughan. Daghan ning invite na ko. Pastor, appeal pa ka ni Pastor O, kay luya to si Pastor ko, dabu-dabuhan, pagdebate, pildi. No, kamo lang, likay ra ko diha. Busy ko nga ning danag mi, nahimong iwag sa mga kriminal, mga adik-adik, mga dautan, dire ko na busy. Ingon na Mateo 5:16, pasigang yung mga suga, aron makita nilang inyong maayong binuhatan. Diha ko na busy. Dili sa pakiglantugi, diha anton mag-away. Kaya nga naman, ako mo nakita ning lantugi, igsoon. Huwag yun ay daog kay nanam siya prinsipyo na siya gibarugan. Ikaw po na prinsipyo na gibarugan. Way laing padulngan mo, sumbagay. Sumbagay ko na. May paymulikay tada igsoon. Amen. Kita nalay mo sabot. Ang importante, ang Ginoo na himuot. O ang importante, ang mga tao, kaila na to, ang nagpalibot na to, kung kinsa ta, kung unsa tong binuhatan, kung unsa ang ato ang gipakita igsoon sa kadaghanan. Amen. Anak na igsoon, no? Kaya again, akong balikon, dili enough nga moingon tag anak ta sa Dios. Dili enough nga moingon ta og Kristohanon ta, followers ni Kristo. Kinahanglan na agi ebidensya na ilhanan og ang magpamatuod ni ana ang atong binuhatan nga makita si Kristo. Amen. Diha ra wala na daghang istorya. Gubot na kay na, samok na kay ng relihiyon, samok na kay ng doktrina, pundok. Diri lang sa atong pagkinabuhi. Panalangin ba ka? Imong binuhatan, mayo ba ng pagtulunan? Ug mamatay ta, moingon ba ng kadaghanan? Sayang nga, namatay si Kuan. Bukutana ra ba to, maor ba to hinungdan nga naduol ko sa Ginoo? Mao to hinungdan nga niundang nako sa bisyo. Mao to hinungdan nga nakaila ko ni Jesus. Kasayang namatay na adto ta, kanagabi gyud ta mo bilar ta. Or hindi kamatay na tumingon sila, ay, mayra gigabaan, namatay na gitong tawhana. Badlungon kay to Mao na mga igsoon nga sa bunga gyud makita, no? Dili ta makadaog again sa korte kung ba raway ebidensya nga lig-on. Ingana sad ta. Dili nato mapamatud-an sa kadaghanan nga mga anak ta sa Dios kung puro ra ta istorya. Atong ipasidlak, ipakita ang atong binuhatan nga makita si Kristo. Walay anak sa Dios nga ang binuhatan dili Dios nun. Walay anak sa Dios nga ang binuhatan yawanon. Ang mga anak sa Dios liwat gid sa tong amahan. Kaya kung ning balik-balik kung muangkon ta nga si Kristo ang atong punuan, makita gid na siya sa atong binuhatan. Bisan sa atong sinultian,
Bisan sa atong sinuluban, igsoon, sinuluban ba? Makita ang pagka-Diyos nun. Kay, adili niya panawaya. Kay usahay, namang ko'y mga makita na ko mga Kristohanon ba nga mag-post sa Facebook nga. Di man ginakalikayan kay namang ko'y ministry social media. Mag-post sa Facebook nga, seductive kayo ang dress. Ang uban gali naka-underwear pero na-verse, Bible verse ang ilang caption. So mura magwa na alayan, mura magdelikado. Tinuod ta man anak sa Dios makita even sa atong sinuotan igsoon. Makita sa naigsoon. Amen. Sa bunga makita. Wait. Importante kay igsoon kani laging natay daghang mga wait sa mga igsoon importante kay connected ni sa PNP. Okay? So, ana ra ka simple mga igsoon, no? If we claim that we are the children of the Most High God, if we claim that we are the sons and daughters of the King of Kings and Lord of Lords, then makita gyud na siya sa atong binuhatan. Atong pamatud-an pinagi sa bag-ong kinabuhi nga gihatag ni Kristo nato. Atong pamatud-an pinaagi sa kana bitawng atong pagkinabuhi karon nga nahimo natang maayong sulundon. Kaysa una, of course, wala pa tay Ginoo. Wala pa ta nahimong anak sa Dios. Anak pa ta si Yawa. Wa may duha may pwede amahan na to si ang Yawa or ang Ginoo. Okay? Sa una igsoon nga wala pa tay Ginoo, dili pa ta matawag og anak sa Dios. Ang atong binuhatan sa una natas kalawayan, kahugawan, okay? Kahilayan, lulong sa makadaot nga bisyo, mga way batasan, hilig mamalikas, kusog manungo sa una na. Pero karon igsuon nga nituo na ta ni Kristo, ni dawat na ta nahimo na tang anak sa Dios, gitagaan na tagkatungod nga mahimong anak sa Dios, nahiusa na ta ni Kristo, mausab na pud ang tanan. Mahimo na tang bag-ong binuhat. Sa una kung unsa ta kawaldas, kasalbahis, katarantado, kabarumbado, kaadik-adik, ka kriminal, bag-o na karon. Baliktad nato kinabuhi. Sa una kapandulan ta, likayan ta sa mga tao, kadlukan ta karon. Paborito na ta nila karon, panalangin na ta nila karon, maayo na tang ehemplo, maayong sulundon karon, gihimo na tang inspirasyon nila para magbag-o muduol sa Ginoo. Abi nyo mga igsoon nga nung ako ning gi-share kay grasya sa Ginoo ingana sad ko ron. Daghan kay mga batan noon mo chat na ko mo duol, even mga kailan ako mga brad na ko, bird grabe. Diha jud nimo nakakaton ko, nakabaton ko paglaom nga. Ang pareha na ako nga grabe kalulong sa makadaot nga bisyo, nanindag siya po, grabe kasalbahis, guba ang kinabuhi. Pero sa lang nakadungog ko nimo, nakadungog ko sa istorya sa imong kinabuhi, sa imong testimony, nakabaton ko, nabuhi akong paglaom, pwede pa di, ay nga na bitaw, nga na ko igsoon, grasya lang dyan sa kinutanan, grasya sa kinutanan. Ari sila manuol na ako magpa-advise nga, nga na. Ari ginadagan ako, nga na, grasya sa Ginoo. So, malahi na bitaw sa una, ingnon ko sa mong silingan, anak na po ng adik, anak ko pastor sigag mata, piyahok kay naong lawom kay kandis, huwag ikaw maon, likayin na ninyong tawhana, kanang anak ko pastor, ay anak mo pastor, palikayon daw sila nako. Karon lahi na. Gusto mong bago, dool mo ng Pastor James, giyahan mo, di ba? Bali, ebidensya nga tinuod ng anak sa Diyos. Amen. Maayong binuhatan, makita. Mayong binuhatan ba nga resulta sa kaluwasan sa pagdawat natong Kristo sa itong pagtuo. Amen. Naagin na ebidensya. Dili inap ba rataman. No? Kundili naagin na naka-built in, nag-uban-uban. Dili na magbulag ang ba o binuhatan. Muingon ta og anak ta ni sa Dios din. Okay ra kay na. Salamat sa Ginoo. Kumusta ang binuhatan? Mag-uban gina. Anak sa Dios, binuhatang Dios nun. Di na magbuwag igsoon. Bisan asa ta maglakaw-lakaw, anak sa Dios, binuhatan Dios nun. Di na magbulag. Mauna kay nganuman ang mayong binuhatan lig-ong ebidensya na nga anak ta sa Dios. Amen. To all of the viewers this time nagtan-aw mo. Pwede na ninyo
Just try to examine or evaluate yourselves kung naa ba na ang gitawag og ebidensya nga giingon sa balaang kasulatan. Ebidensya nga tinuod gid mo nga anak sa Dios. Amen. Kaysa ebidensya gyud na magdaog igsoon, sa resulta timaan igsoon. Sama sa gingon ni Jesus, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasud sa langit. Kadto lamang nagsunod. Mao na ebidensya. Ang ebidensya nga anak ta sa Dios ning sunod ta sa iyang kabubuton, sa iyang mga sugo, sa iyang balaod, ning sunod ta, ning likay ta sa binuhatang dautan. Diyos no na nga itong binuhatan. Mao na itong kinabuhi na himo natang maayong ehemplo, maayong sulundon, kakuha ag pagtulunan, gihimo natang inspirasyon sa uban para moduol sa Ginoo. In other words, nahimo natang instrumento sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word. Bisan pa man Lord og nag-blackout ganina but still nagpadayon mi. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Father God, I pray sa kaning mensahe nga mong nadungog karon nga mo impact gyud ni siya Ginoo, mo hatag ni og epekto sa among kinabuhing Kristohanon. Ingon nga kami ning claim nga mga anak nimo, dili lang ba taman makita sa among binuhatan nga Dios nun mi. Makita sa among binuhatan nga nibiya na gyud mi sa mga dautan, kahilayan, makadaot nga bisyo kay anak na nimo. Kay walay anak sa Dios nga nagpabilin sa yawanon nga binuhatan. Ang anak sa Dios, ang anak nimo, Dios nun jud ang binuhatan. Tabangi mi Lord nga ngamong maayong binuhatan mo sidlak ingon nga ebidensya nga mga anak nimo. Wala mi mahimo Lord kung wala ikaw. So Lord, we invite you in everything we do every day. Uban nimi. Ikaw ngamong kauban kada adlaw. Holy Spirit, thank you for your word. Thank you for your presence. Thank you for the revelation nga importante gud Ginoo ang ebidensya. Kay naagyoy resulta, timaan or ilhanan, isip pagpamatuod nga mga Kristohanon mi or mga anak mi nimo. Hallelujah. Salamat Lord, dalaygon ka. And as always Lord, I continue to pray to all of the viewers right now, mga followers, mga subscribers, tanan Ginoo nga nagtan-aw karon og bisan asa maabot ni nga live Lord God. I pray to all of the viewers, continue to bless them. I pray Lord nga unsa man ilang kahimtang karon, wala may matago nimo Ginoo. Unsa man ilang problema, unsa man ilang gidaladala, gihambin nga mga kabugat, kabalaka, kagulanan, mga disappointment, depression, or unsa man Lord God, i-comfort sila, tabangi, tagaig solusyon ang ilang problema. Akong gibungkag tanang gahom sa kaaway nga gusto mo samok nila in Jesus name. I declare peace of mind and I pray Lord God, unsa man nga blessing ilang gusto Lord God, i-grant Lord God in Jesus name. Unsa nga milagro ang ilang gidesire, i-grant Lord God in Jesus name. Pamatud-i nga wa ka mausab that you're the same yesterday, today, and forever. I-bless sila Lord God, sigon sa tinguha silang kasing-kasing. I declare healing sa nanginahanglan o kaayuhan sa balatian. Healing in their physical and of course, ang uban nga nasamdan sa ilang emotional. I declare healing sa inner healing sa emotional. I declare financial breakthrough, Lord God, right now sa nag-struggle sa financial in Jesus name. I declare opportunity for a job sa tanan nga nangita og trabaho, Lord God, in Jesus name. Ug sa tanan nga nanarbaho, I declare favor, promotion in Jesus name. Sa mga nainegosyo, I declare kauswagan, success in Jesus name. Himua lang faithful nimo, Lord God. Sa tanan Ginoo nga nagtan-aw karon nga nanginahanglan og kaluwasan sa tibuok panimalay, I declare salvation to their whole family in Jesus name. Mangita kag paagi Ginoo nga ilang kaliwat kadugo pamilya mo dool nimo Ginoo. Daghan kag pamaagi Ginoo. And tanan Lord God, unsa man nga milagro ilang gusto, I declare Lord God in Jesus name, ingon nga imong ubos nga lagad, imong i-grant Lord God in Jesus mighty name. Thank you Lord, salamat kaayo Ginoo. Thank you nga anyway, wala makababag Ginoo ang gahom sa kaaway bisag walay kuryente nagpadayon mi. Salamat kay Lord. Og nining tagna among dawato ng kadaugan, kagawasan, panalangin, milagro gikan kanimo. Dawato namo kini uban sa pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan Ginoo sa tanan nga naagi kanimo. Mao gini ang among pag-ampo amahan. Amo kining gipangayo, gituuhan, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. Pasensya na wala tay background music kay sa untaman nga nag-burn out man no? Pero okay ra at least nakumanta mga igsoon. So that's all for this morning. See you again next time.
It's a busy day for me kay nga naman Saturday ugma anong church anniversary. Salamat kay Stanano nga naminaw nagtan-aw bisan pa man og walay mga background. Ang importante ang pulong sa Ginoo. Unya this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. I pray and I declare that today igsoon i-bless mo ni Lord. Tanang lakang ninyo giyahan mo sa Ginoo. Buhat sa inyong kamot, panalanginan, i-bless ni Lord. And then, reminders na ako sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, i-subscribe, igsoon kay mawala rin niya itong live, igsoon. Bisan wa ni background, pero nindot ang unod sa mensahe karon. Sayang, no? Mawala rin in 30 days. So, ako ning i-download, i-upload na ko sa itong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe. Anyway, mga star senders, thank you kayo. Mga subscribers, thank you kayo. I appreciate it, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, igsoon. This is for the glory of the Lord. So, ang mga kabilin, kabalo na mo, mga OFW, namos kong prayer, amping kanunay, ang pabor sa Ginoo mag-uban kaninyo. Ampo, amping, abanti, mga igsoon. See you next time. To God be all the glory. God bless.